flying high, beyond the clouds, just you and I. Beyond the clouds, we're flying. Good morning. Karon on the way ta sa flower shop kay surprise na to si wife sa yang favorite nga bouquet, Stargazer. Kagahapon gi-order na nako to siya sa diri sa mong lugar sa Mintal. Tapos siyempre sa kabalo kay surprise man, and then kaganihang buntag na nga tumig bangkeruhan, sige siya padungog-dungog nindot talagang Stargazer, asa daw ko nagtanaw nganong walay stock ana. So mao to kaganihang buntag nananghid ko siya nga mag CR ko kay kalibangon kay ko ba nya siya gibilin ako dito sa palengke. So nangita og fruits o vegetables niya. Moto ni dalikat din ko dito sa flower shop. Palit ko isa ka stem nga Stargazer. Abi niya nga mao na to ang iyang surprise. Dili pa di ay kay giandam na nako gahapon pa lang nya. Karon pick up na nato sa Telmas Flower Shop sa Kalinan. Ang duwin ako dito ron para i-pick up niya. Ang yang nibalaan, mupalit lang ko og maruya. Pahit lang kog merinda. So karon padong na ta dito. Her without knowing palito na day nato ang pick up na day nato iyang surprise. Okay, nanata diri sa tong destination para i-pick up tong flowers. Lastar sa nato to, lastar sa tag parking. So nakuha na nato ang flowers na atong gipahimo dara. Mo siya Stargazer, tapos na filler sa roses. Mo ni siya. Siyempre parisan po nato og iyang favorite na snack, ang empanada sa Seaside Mati. So muli na ta ay magsaba ha. Kay mabuking atong surprise. Kaning gina-celebrate na mo karon nga anniversary, mo ni siya ang among ika-9th anniversary as mag-uyab or in a relationship. Pero kami among kasal mi last July 8, 2023. Mag 2 years na pud mi karong July, syempre 2023. So imagine naantos nako siya, ay dili. Naantos ko niya og 9 years sa among panag-uban through ups and downs. Naantos na mong duha, na-survive na mo ang 9 years sa mong relationship before me nagkasal. So to siya, favorite gini yaning empanada nga snacks diri sa Seaside Mati. So parisa na lang po na to. Karon on our way home, paulit na ta. Aside sa kaning surprise na celebration na mo, ang mga ika-9th year in a relationship kay
i-celebrate po ay amo ang i-celebrate ugma through camping. So kaning nga video is not just about celebrating our 9th anniversary through a bouquet surprise, but also po para sa camping, mag-camping kay gusto ka no mag-spend time outdoors para ma-refresh or ma-reboot mi kay pirmi na lang po mi sa balay, sigling ko, trabaho, tulog, then online ang trabaho, so walay tarong exercise, may nalasad, makalanghap-langhap kag fresh air, so ugma. So it's a double celebration kay it's a celebration of life po na mo ugma kay makagawas mi sa among balay, sa among tugkaran. So after ani ugma mag-prepare nami sa among mga kailangan para sa mag-camping, mga groceries, equipments. So abang-abang lang mo. Then sabay ta ugma sa among biyahe padulong sa campsite. So, and we're back. Tara guys, wala. So, wala niya itong pa-surprise. Tara siya, oh. Tara, asa na to? Tara, nanghalay. Tara. Magkat kayo. Stop. Maling tinulong na surprise. Kagahapon di ba niya? Di ba nagkatahan naman ka nga wala stock sa service. Asa ka nag-order? Kalinan ako sa kalinan. Oo. Ano mag-flower gabi Ha? Ano mag-flower gabi Gipalit lang na ako kay sige mo kagpadungog-dungog ng stargazer. Niagi na lang sa pangkiron. Magkiroon eh? Dila sa kalinan kay Telma. Tungsuki na to sa ano. Thank you vlog. Ugma kay mag-camping ni sa amo para celebrate na mo among ika 9 years as kan. Di ba naantos na ko siya 9 years. Baliktad. Thank you lang. Na mao ni mong big surprise. Mo sige panawag asan ako. Kapoy kay sig tubag sa. Tingnan mo ka pala sa tagbaruya. Ha? Tingnan ko pat Tagbaruya. No, pero wala chicken. Pork lang yung panada. Pork na eh. Okay lang. Thank you. Sige na, prepare namin para sa mga. Ha? Nag-vlog mo ka. Isumpay na ako. Kayo mo kay record na itong mga moments. Nabunpun pa ko. Tara, may ligo. Pareho may ligo. It's a tie. So see you. Okay, may hapon. Ha, wap ko'y manudlay. Hapon na namin. Nautuhan kay nagtrabaho. Ano gini ang vlog? Ang camping vlog kay katong nauna ganiha kwan man to. Surprise man to. I love ang imong Dan. iPhone ba?
may butang dito sa tripod nga selfie. Tapos dito ta mag-navigate sa ano tablet. Okay. Basig dito na punta pagian sa ano ba? Itong lubak gani. Karon mo agi sa amig guys para sa among portable nga ref daw kuno. Para sa among cooler. Kaya namin mga frozen magsugba-sugba may dito. Ano man tagi ano? Wagi pa tag May na lang. dishwash. Naka-disposable naman ta. Ay, tama di. Dili pa legit yung camper kay naka-disposable pa. Among advice, gusto mo makakita nindot nga place dito, magsayo gid mo. Napaka pisto dito sa ano? Lalom. Katong sa tunga ba? Kung na pisto dito, nindot to palibutan og tent ba upat ka ano? Katong nakita na ko silang online kay dito nagtapok ang mga nag-overnight. Itong sa tent lagi. Itong sa tunga lagi nga kahoy. Oh, kato. Itong lalom sa kanway. Kaya sila Leslie mong nakita na ako dito. Oops, Dito po sila nagpisto. Ay, isa. Try mag-cellphone. Sige daw. Ipo na ganito niya. Malit sa amig guys. Tapos kato yung mong itong gimbal gani ay itong nasa selfie gani lab. Mano to murag pang mobile. Hindi na juga magidra sa naipalwa. Dili maagi mo. Tuyok lang ko kay lisod kay magbaking dito. Dili ko maagi ba? Sa likod. Nice ang weather karon. Gani lang dong ka. Wala man di ulan ron. Hey Siri, Ay nakagisan sa mga playlist ba? Nice. is it gonna rain today? There's a slight chance it'll rain in the afternoon starting at 4 p.m. Dapat makaset up na dito 10 Before 4 p.m. Thank you. So itong gingon. Nakagisend sa kuha na playlist. Oh, kato nga playlist mo to tong patugtugon diri kay Creative Commons man to sa YouTube. Sige. Tapos na dito ang isa sa official. Nga. Official akong background music sa mga ano, mga birol. Katong sa ganito, i-check ra gud to nga playlist. Right lang. Na dito tong chasing. Basta na ko'y duha dito. Hindi to tag natay drone ba no? Kanang follow me. Yeah. Sige na may mga sikanhan nga drone dira. Ibaligya sa amo. Dira X-Deal. Okay. X-Deal makakanba nga post. Kimingaw kay tong biyahe. Ako lang sang net akong gamiton, di sana ko naisaksak. Kusog man na mo kawag data ba ya? So kailangan ako siya isaksak. Kato na mong unli data. Ay kay YouTube banda ino. Oh. Nya guys, gadala-dala day mig kuan mo router. Mo ni amo ang kuan, di pa man mi ka-afford atong kay Starlink ni Elon Musk. Kuan lang sa among kuan. Among router ron. Sa man na? Globe. Dili ba? Sa man. Pangalan na to na kay Starlink man kay Elon Musk. Kisa itong kuan? Si Starla na nga. Bisagi pa siya Starlink. Starla sa nya nami powerful nga power bank. Ay diri lang sa naisaksak guro lab. Kay di man ta mag Google Maps. Unsa? Kay naman to yung adapter sa ano, USB man to, USB to Ang you mean ng internet? oh. Sige. Di sa gamitan. Oh, di sa na to gamitan ng power bank. Sige. Nami power bank nga kuan Laptop. small batteryable maka-charge og upat ka laptop. Start recording emergency video. Nataod naman tong ano no, tong para sa Cat3. La di na ba ako nagtaod lang? Murag isulod man ata to nako. Pero wala na ako nakita sa imong table man. Nya pakita na to sa ila tong kuan. Mag-set up day taon nya lab. Duha ka camera tong gamiton. Pwede siya dire? Oh, pwede ra diha. Naka-on siya? Oo, Sige na. nainitan siya. Oh. Ana lang okay na. Okay ra siya mainitan? Landong naman niya. Oh, pa alas 3 naman. Mag-shoot taon niya lab. Ang isa ka camera
Ay isa ka cellphone kaning nasa kwaron. Mao to tong pang standby nga kuan. Tapos kung mag-set up ta, bali ang atong imong cellphone ba? Mao na atong official nga pang moving gani. Tapos unya kay portable. Tapos unya nakoy kuan kaning murag signature na nato ba nga signature na nato nga sa ba shot kana ganing basta ang last part tapos ato na ano kato ganing blue nga backpack dili sa nato to siya igawas bali man nato tong last bali tong last part ako yung bit nga itaw na kong backpack ay magbit-bit ko gako bit-bit ko kag imo nya bulakaw ta exit ba ay palakaw ta ba patalikod sa sakyanan steady ra man na kay i-mask man ako na kanang mulakaw gani kang ganay text mo gawas imong likod inganahon ako para sa intro sa kanang kuan na gid ba sa vlog na gid so mag-atang lang mo inganahon ako gistadihan naman ako gani on saon siya dali ra siya himuon Dila ka ba? Masking isa lang din kay gamay nalami diri yung palit ni guys Duha siguro ha duha akong kasya dili lang siya di masira di man siguro maano gamay man tong ano sige ikaw pampabugnaw lang man Beyond the clouds, we're flying high. Beyond the clouds, just you and I. Beyond the clouds, we're flying high. Beyond the Messenger ni mag-send ha sa messenger ni mag-send messenger nimo Kani? kana may bluetooth diri okay organa ta dili ra siya mo tingo diri connect diri i-pair ba sa settings sa ano sa settings ka mo Under the sun, the road is long, the city fades. With every step, our love invades. kaya na Across the miles, we chase the light. Across the miles, through day and night. di mo open up We chase the light. Across the miles, through day. siguro i-update mo ano siguro mo na update ang YouTube ni mga app ba asa imong phone kung kato na tayo connect ito na diri ay ito ba dahil pansiya yun kailangan natin extra phone gid We're on the run. or camera lang Across the miles, under the sun, the road is long. nagtunga sila ana split screen Dali. murag i-drag man nata nimo na ang corner ana i-drag nimo ang corner ba Sunridge Resort to lang ha Sunridge Resort Sunridge Park ang nandre kay Sunridge Resort unsa man imong gi-squad ha? unsa man imong gi Research? Sunridge lang Sunridge ba gid ito saan ito? ibulag daw ang Sunridge mo siya lang mo yung images oo ka na wala man i-pull nga nag Sunridge Resort man yun sigwatanan pa kani nga place kay first na mo nakaadto dito kay birthday siya igagaw tara mo gi-celebrate man siya tapos pwede man mag-tent dito so sulayan na mo karon mag-tent sa muang 9th nga anniversary as mag-uyab mag-ex as mag-ex ex-uyab iminya naman so mag-ex na taas guro kay ni nga video kung i-edit ani ba pagkuan
Sa mga gimbal. Padulong. Na, dira oh. Managdagan ang ano? Ha? Managdagan ang map. I-recenter lahat siya sa ano? Oh, kundi din siya lab ka ng buong Sa iPad. Lahat ang orientation. Ako na tayo ko. Manualo na ako. Kung i-recenter ni mo, magyapon. Mawag hapon. Mo to ganun na yung recent ko. Ako lang i-manual. Pwede rin. Usa kay tsura dito kadaon no. Wala na balita lab. Kaya kinsa. Kidigong. Matay di. Nawala pala yung signal diri banda. Say na mo mga conversation mga dili ma-capture. Hindi masikag bantay. Dapat ang remote di ana diri i-connect no. Para mag ana na lang ba dito sige record. Dapat. Kani siya for gimbal lang man eh. Gani. Yang pang function. Yang remote niya for shutter. Oh. Nag-guess niyo mo? Oh. Kaysa shutter man ka mag-control sa remote. So, ang Bluetooth man ang ihang ano no, kaning remote. Ang remote. Tama. So, layan na natin naman nga. Yes, ayan ito. Tama din no? Oh. Hindi man siya related. Tama din ka lang. Silingan na sila. Agay sa may ilamay kay manhiramay kuan. Sugbaan na. Marani campers nga aspiring campers nga panghiram. Wala pa din ako na unang gimbal. Basi nakalakat na. Ang next na po natulab kay katulaging dagat sa ano? Dagat sa Santa Cruz nang gito na mo ba? Nindot kay dito. Pwede tayo ito umalap. Dala ko pang ligo. Ugma. Siyang higdo. Unsa pang oras? Bisig hapon na tumawa ugma. Dito lang sa tayo. Kuan na to ba? Plaster na to. Kaya ko takabulon sa itsura sa kadlaon dito ugma. Ang mata dito kadlaon dito ugma. Sayang no, dili pwede isulod ang sakyanan. Ngayon tayo nga na ba nga, pwede isulod ang sakyanan nga. Wala tamang hapon. Dili kay para makaano ka ba? Makaplaster ka og katong murag canopy ganing niya. Sir, pag tina na daw sir. Klaro kay kung ito. Maman akong trademark sa akong mga subscriber, mailhan ko nila. Hay mga kauban. Ito mga ubanon. Hay mga kauban. Kauban di ba kay kanang kasama? Kumpanya. Kasama ba? Hay mga Kauban. Kauban mo yan. Kauban o kalaban. Kalaban na lang. Kauban lang kay kauban ba kauban? Kailangan yun na yung anak sa mga YouTube. Hay mga kauban na napunta diri sa asa man ta? Mag-uban-uban na punta. Hay mga kauban. Nato diri sa atong first Sa nasod sa camping Sahara. vlog. Nato diri sa atong first camping vlog. Mag-uban-uban ta kay atong i-visitan. Ano to lang? Sunridge. Sub-Sahara Sunridge. Ay maghimo de kog entry dito picture magkuan ko. Sub-Sahara Sunridge. Pero dili video kuan lang siguro. Kanang ginonso ka na nila no kanang mo gawas tiger ba o kanang mga AI na love. mo gani asa nila ginakuha na siya. Lingaw-lingaw na lang ta ani. Oh love tanaw Kung lang. magpakaon kita kuan. Oh gapo. Hindot siya. Lingaw-lingaw ta guys. Mga kauban. Oh, nag-screenshot lagi. Ambot lang. Ay basi napislit nimo dira. Ay, Dira man siya this una one. naka-connect. Oh, dira man siya first naka-connect, di ba? Yeah. Dali ta kay. Dus na. Dapat mo na may intro lang. Hi mga kauban, mag-uban-uban na punta sa another episode. Ano ba?
Dili, another uban, another ibot. Murag katong sa gentry ba? Mga kauban. Sundugin. Pero wala pa inana. Yung mga kauban. Bisaya man siya nga kompanyon. Magay, kumpanya. Maguban-uban na punta sa ato i-mute lang niya kay. Nagagay kong tingog diri. Yapil ako na sa mga birol. Nindot ng playlist, no? Kana, pwede na siya i-play sa ano? Lugar ba diyan? No, na-pick up. Dili na to may balance sa video kung pila ta ka oras nagbiyahe. Lab. Namatay-hapit-hapit. Ha? Natay-hapit-hapit. Ah, 3 minutes na sana ko ha. Nakaon ba lang kung stabilizer ani? Murag yun, no? Asa na yung stabilizer? Kaning ano, naman siya yung video stabilizer. Basta magkuyog, steady lang yapon niya kuha. O, ninaog na gani siya, o. Ninaog ba? Wala ba? Ha? Wala. Pero nahiwig siya. Sabi. O, ninaog yun lagi siya. Mora man, taas gani kay space sa taas. Ilan? Para may emphasize ang kauban. Hay mga kauban, dili ko mag-uban, dili ko magpatina mga kauban hangtod sa. Di mamuti tanan. Di ba la? Nice lang. Mag-intro ka lang, video. Napakay baligya ko ron, no? Mga CD player. Mag-intro baka, spidyohan ta ka. Kasi intro. Mag-intro video ka ba, anak ka? Ah, dili na tama na itong ganun. O yan na, para lahi-lahi. Lahi-lahi na po gano'n ba? Ah, sige. Lahi-lahi na po. Kasi intro na itong kauban. Ikaw, Tama na itong ganyan. Kato lang ka nang inigkuhan sa... okay naman ang nakitawag sa imong mga ano. Musikat tinong ka ano. Hay mga kauban, mag-uban-uban na punta, ana ba? Sa another episode, sa, ana ba? Oh, sige, mana ng official. Official. Binyagan na nato nagkauban. Hi mga kauban, mag-uban-uban na punta ninyo. Sa another episode of Camping Vlog. Ano ba? Kasi title ni. Top travel playlist. Hindi, naman na siya ano dyan. Just you and I. Wala lang. Ano? Nasa comments, naka-ano na siya. Wala. Sa comment ka lang more. Isa naman yung minutes. Beneath the stars. Beyond the clouds. Beyond the clouds lang. Oh. Beyond the clouds. Just you and I. So ang ako ang purpose karon panulong kay mga b-roll lang sa kanigay ko ano. Kaputong beyond the clouds lang no. Oh. City lights. Ay beyond the horizon di ay. Karon beyond the horizon. Katong ganina kay beyond the clouds. Nagaan ko 500 ni Papa. Mula ka man daw sa. Yung mission na pugan. Ko, ano siya? Lunggan kang ate. Lunggan kang ate yung Ay, chilling. saba. Di ba na ako na ikat? Ay, Wala na ikat. Wala bita ko taga eh. Joke lang. Alam na. Nice ang weather no, Kuya. Shooting stars beyond the horizon, our dreams are wide. We'll follow
Likaw siya makaanan. Kung anong po ganyan o gano'n? Pwede mag-chicken sandwich. O, magkuhan lang guro po. Chicken sandwich lang po. Ikaw. Chicken sandwich dili ka. Pie. Dahil lang tapos ako. Hindi ka na, chicken sandwich na lang. Chicken sandwich. With dreams so wide, Isa ra o tag 1.5 ta. follow the stars. Isa lang. Manihapon na, dali. Abot na ito, magluto. Ito panihapon. Mag-coffee ta. And oceans blue. Kape na po. Ikaw lang pag ice coffee na. Katong black rabi ako ah. Ice nga black. Oh, Okay ra? dili na lang, kape na po. Ice nga black ako. Let's take the leap, let's reach the skies. Muna sa tayo lamay-may or sa ano? Lamay-may na, ano, diretso, para diretso na ito pa kuhan. So, layo gini nga biyahe. Tiis-tiis lang dito. Ano pa may word sa uban no? Uban. Anay ka labo? Hi mga kauban. Lagpot kas pa. Hi mga kauban. Mag-uban-uban na punta. Lagpot pati kas pa. Sa Osaka episode. Sa camping vlog. So, kay tao dito. Kuha na ni mo labi. Si tao gana. Eh, dili na ka magdungag og butane. Magdungag. Asal na magpalit. Para sure. Convenience na siguro. Ah, sige. Nari balagi ang convenience. Siguro sila baligyan. Or kanang natin magian nga ano. Kanang baligyan mga gasol naman sila butane yun. Kuha na. City lights. Pero sa tapok ba, di ba? Yung sa landong na po. Kay nalamig diri. Kay manghirami o. Ang hiramig sugbaanan. Ano ba o ay hindi na Di maulit. mo no? Pero di basti man na. Ina na konta ka bata si ano eh, Tatay D. So ang year karon kay year 2025, year of elections diri sa Davao. So sa mga makatanaw dira og for another 10 for the next 5 or 10 years. 3. Oh, timanin niyo ni nga date. Karon nga week gipadakop ni BBM si Digong tong March 12, 2025. Niya nana siya sa Hague March 13. Gipadakop siya March 12, 2025. Tapos gidala siya sa Hey. Hague. Dili ba hago ang pagbasa na? Ha? Hagyo. Gidala siya sa Hague March 13, 2025. So karon nga week o karon nga year 2025 ang critical nga year. Gahapon. Ang sa sa date Philippines. gahapon. Yang pre-trial gahapon. Oh, pre-trial nga gahapon. March 13. 14. 14 day. Tama, sunod na giding sweldo. Sulod na. Oh. March 14, pre-trial nga gahapon, mag-introduce lang siya. Check niyo sa YouTube sa ICC. Sa mga nakatanaw ani sa kanila after 5 to 10 years. 3 years yata, 3 years na naman ang term ni Marcos. Dili ba kani nga video ba? Ah, Basta yung tingala sila sige tag hisgot og mga election ya. Nahuman na. So year 2025 ni siya nahitabo. March. Kato mga nasa present karon nga tuig, comment lang mo dirag na mali akong pagsabot. Lap, nas pasuralan nila may di ka manaog. Naog. I-pause ang video na lang. Mamalong ka? Dili. Ay lang pag ano. Pause na ko. Ay lang, tag-um na. Hindi na nag-om. My gosh, hindi na nag-om. Dahil pang alas 4. Traffic na ba yung harang oras sa district? Nakita na nako ang ruta na to nga dili sundon. Hmm. Sa
Sa Binugaw ta dapat mo ato. Dili ta mo likog Sirawan. At sa may Ito sa may task force, dito mo liko dito. dili. Sirawan man to. Straight pa ta. Binugaw. Padita ka agi atong gagyan kita to. Pila lang ka minutes dia? 29 minutes pa din. May gani. Nahiram ni mo ilahang subahan. Oh, Ya limpyo pa judaan. oh. Padala lang kayo ito kubuling ni ano. Ni. Linan. Kung sige lang, okay na. Asa nanangotanas na asa ta padalaw. Wala. Ako yun, mag-overnight. Celebrate sa ano. Wala kayo kung post ron ba sa ano, sa Facebook. Huwag ka na mga video nga kuan. Nga naman. Tungkol sa nahitabo, mag-post-post ka gingana. Siguro ka na masabsahara nga. Init mo Entry, ulo. pwede na. Init yung ulo ang mga supporters. Oh, di pa gana mo tanaw si mo sa imong mga pasiaw. Magdili pa tayo, dili time ba nga. Dili siya timely. Oo. Mura bag kaloko man. Kaloko man. Pero naman gano'n yung simpati. Dapat lang pag makatutag San Antonio. Natay spot dito nga magka-camping punta ba. Bahalag one day before. Kung ba karon ta magkuan, ay ugma ta mo Sabado ta mo uli. Dapat Thursday mag-set up na ta dito para Friday. Yeah, Sabado na ta magikan. Diba? Katong gipang adtuan nila kuan. Katong gipang adtuan nila Sa The Amazing Family. weekend. Awaken yeah. The Awaken Family. Dapat maging matag usabon na to lang mo tong The Amazing Couple. Power pop. Kuan. Sa may Kapoy kay na magsige nga na kanang magkambi-kambi branding ba? ana man jud dahton sa makakita ka og makita ka brand niya imo na pakaslan. Imo na siya. Gawa sa flash diri eh. Si Flash. Kuan tali Flash Express ba nga? Nadi nga na. How did you know nga dili siya ano nga music lab? Nay nakabutang Creative Commons sa baba. Na Niya naka nay gibutang the user allows this music to be used. Oh. Pero ang nakabutang sa YouTube inig-upload nimo na nay copyright. Nya nay nakabutang siya, this will not affect your video ana because the user has allowed this. Pero na gibutang na siya copyright. Si James nagtudlo na sa kuha. yan. Naduwagan og isa ka subscriber. Nahimong 121 from 120. Limang ka? Halimbawa, nasa mga 700,000 ang population diri sa Davao City. Ano lang ba? Unya, kada isa sila mo subscribe. No? Naka 700,121 subscriber? Na event to sa araw na Oh. no. Dili sa ano na. Marag kaning kay Digong ata. Ayo sa araw kon gid eh. Kasi madali lang. Crispy chicken sandwich. Kaya na ata diri sa McDonald's. Good Hello. afternoon. Mag-move lang po sa next na speaker pause. Okay. Thank you. Mag-ice coffee na lang ko. Maglaway na ko sa... Hi, good afternoon. Welcome to McDonald's Drive-Thru. May case order.
Nay, malab. Crispy chicken sandwich. Crispy chicken sandwich. Yes, available. A la carte. A la lang. carte. Kana lang isa a la carte. Duha. Okay. O kuan, mag-burger na lang. O isa ka pwede Big Mac. O isa ka Big Mac pod nga a la carte. Okay. Then iced coffee nga black. Ah. O isa ka iced coffee nga black lang. Okay po. Yan additional. Kana lang. Imo ice Pag coffee. nasa screen tamay nakatan. Sure ka? Sige, additional na lang isa ka iced coffee nga float miss. Palihog. Isa ka iced coffee float, isa pod. Okay. Wala. Ana lang. Balik 348 lahat po. Okay, sige, Proceed na salamat. lang sa pila. Salamat. Abi gid nako sa una ba kanang pag mag order kay kag drive-thru English pud mo ikon. Kay English man sila. Wala lang na ko. Kasi hala. Bag-om. Sige lang makaset at 34 ko. Ano man sa Siri 4 pa. Dapat nalitay mic no? Kaya para kung nasa layo ang tripod ba? Nasa sa layo. Well, kasi ta makita gyapon. Ay, ang kaning moving lang. Ako lang mag-discarga, ikaw lang mag Ako lang mag-discarga, ikaw lang mag-move niya. Kanilang ako na kung basihan sa audio. Pwede. Dari may extract. Oh. Kaya mag-sync lang man na siya. Papanalabay ang last coffee ko. Dili ba? Oh, dili. Next time. Black na, sir. Black nga ice. Yes, black. Dahil lang kayo, sir, ha? Wala yung black. Na may straw nga dili carton miss. Na straw nga plastic. Sige. Sir, ato na Yung lang float. ang Big Mac na lang, sir, ha? Float ni. Yes, po. Thank you, sir. Ay miss, palil ko extra ketchup miss ha. Extra ketchup sa Big Mac para sa. Thank you. Ang kana sa ingani ba nga fast food, kana ilang burger kay beef gid na siya. Okay, halal man na sila lab. Halal man sila. Ayo tama din. Ana grande din mo video. Oh, nagarage. Ora ning ginatawag nga fast food nga dili fast. Uy, Wala sa ano sensor. Sa yung curve ba paano sa ano? onsa. Pero mabalance gyapon siya. Sa to nga, landscape gyapon siya. Wala na. Mo na imong tripod, Gimbal. gimpad. Gimpad tawagan ni gimbal nga tripod. Ano? Mala niya. Yes, po. Nay, ketchup na lang, sir. Thank you. Okay, off we go. Off we go mga kauban. Tara na kauban. Kaon na ni mo. Una sa imuhang kaon ya. Pag umani mo ako na po. Pakaunan ta ka. Ay sa. Go inner. Pila pa ka manok atong giano lab? Atong gipalit upat no? Abot pa tong midday snack ba? Dapat dili na nato palungon natong baga na siguro no kay para natin mag heater ba? No? Ketchup. Bakit Apa nag-walking ko ganyan pag mata na ko gulasing ko. Paginan siya pa. Nakatulog ka balik. Wala na. Nag-edit na ko ano? Saan ka katulog? Nag-edit na ko video ka to Masa sa mo tulog? oh mga to. Edit na ko ana gid ang mga matiguang na basta mga uban. Pag makamata di nakatulog usap.
Murag si Lola. Tropika diri. Katong agi sa akong ano, di ba? Lubong. Gagangot-ngot diri oh. Pero katong ga start gyud gym kana. Mainat man gud siya. Huwag yung pasyat man tayo, di ba? Kaya naman. Laki mo tanan ni video na to, sige lang tabi. Ulay ano naghanag mga ano internist nga nurse. Dry ako diri lab tanara ko. Oo. Dry gid siya na klaro. Ay, tutol ka. Tapos na. Sumasakto lang tong mag si Papa. Tao na. Saka tong kuan ba? Kamsabros. Di man to gahi ano lab. Muta na di ko sa siya panahon sa na siya para mataod ang 20 diri. 17. Di ba katong mags niya ba nga lenso? How? Kay taod mo kanya original. Ay mo nila ani ka block out sa nila. Pahaka nila ang ano. Kana sa tapaludo. Balay. Nya dapat dungagan ni siya, i-lift ni siya. Mura ni kanang kingkoy tanan ba kada kasi tawag na kanang caricature ba na. Kana sa newspaper ba? Oh, mura sige nga natanahon. Nagkuntiin. Oh, kita ba ko ingana MG nga gihimong ingana, nga gi-lift nya dagkog ligid. Mura lagi kanang pang Mad Max ba nga style. Mura na nung kag naka off-road. Sugot ka labi nga na nimong MG. Sugot ko libre man tanang gastos. Nga i-full pa gyud nila. Sugot ko basta ma-full. Sugot ko i-pimp my ride nila. Magani nga lagi pimp my ride nila i-lift ara. Ayo pa din sila kaila sa ato alop. Ito naman. Pinta. Ako si Lab 1, siya si Lab 2. Ay siya din si Lab 1 kasi si may fan. Siya may boss niya, ako ang Lab 2. Dapat ikaw ang labuan kay ikaw ay labuan, ako may labaw. Ikaw labuan. Labtor ako. Siya si Bell, ako si Von. Kami ang Belvon. Dili bitaw. Kami ang kauban. Kauban nimo sa hirap at ginhawa. Nya kaniya mong ginasakyan, mao ni siya si Migs. Or si Miggy kay MG man siya. Nya kada sakyanan nga makuha ginamo. Ginapangalanan ginamo. Kisa na nga mga Murag daghang sakyanan ba? Bayan sila dito. Ang first na to kay si Sam. Katong Bitara. Si Sam kay katong nagpuyumig sa Manta. Dito man naman siya first na acquire. 4x4 to siya nga Suzuki. 4x4 nga Suzuki Vitara. Dili siya Grand Vitara gid siya. 4x4 nga manual. Kikan po to ila papa gi-offer nila sa amo. Ay, una na gi-offer ila ate, no? Lab no? Buntis Tapos naman si ate. buntis man si ate pa ato. Kailangan mag-na extra nga gastuan. Pero at least nakabrand nyo sila after ato po no? Views. Nya after ni Sam kay gibaligya na mo. Kay nangita mig kaning medyo dako-dako gid siya pero 3 door lang noon. Mato tong Si ano? Pajero nga 3 door. Si kisa dito lab. Kalimot na ka. Si Johan kay numdum siya ato nga pangalan. Tyson? Dili. Mick. Ayo si Mick. Kinapalit na to pag Kay pandemic. napalit na mo siya 2 weeks before na mag-pandemic no. During pandemic. Ay during pandemic gid na mo to siya nakuha. Mo tong time nga makagawas-gawas pa. Mick among tawag ato niya. Kay pandemic man to siya namo na-acquire. Nya katong after na sa pandemic nya na-realize na mo kay kailangan na mo daghag. Kamo to tong time nga sige mig event no. Nya balin-balin ana. Nya na-realize nyo. Nya na po'y nag-offer sa mo Navara, naka-acquire mig Navara nga 4x4 manual. Nya, mao tong pinakabaratong Navara nga mong nakuha kay Rashman kay Lara pod. Di na po na may saba ang presyo. Nya,
auto nya karon kay si Navarra ang gipangalan sa iya kay si Tyson. Kaya ang tag-iya ato si Mike man. Pangalan na mag Tyson. Nya sa kay tulad man ang gipan to ang Navarra. Kay Sige man tao pa. sige man ko reklamo sa dalan. Sige ko reklamo sa dalan kay kaoy na sa tiil. Ah, Manual bugat oh. Tsaka sige tag Nya, shop sa. oh, sige mig pa-shop ana. Normal ra mo gina nga pag mo acquire kag second hand. Sige mo maningil mo gina siya permit kay simple second hand gid. So lagi na siya mga wear and tear. Pero ang main jud ato kay wala kailangan mo bago. Na may offer sa mga dagan na dito nagsugod og panggawas ng mga offer nga mga 1,000 on down payment, 20,000 down payment sa mga brand new sumo to. Isugal mig try og brand new baligyan na mo si Tyson. Nya man ni siya karon si Mix. 3 years na lang, may pass na siya. Subuan na ka. Nya mo tong life story sa among pan. Sip sa akong kape ha. Mo na to siya. Wala, hapit na mag 1 hour tong video. Lahat sa mag-edit. Yung mga po ning first vlog na to si sukad nag ano lab no? Nag pandemic no? Na outing ba nga vlog. Wala na to gi-career. Sa tinuod man gid kita mo ginakaw na ng mga camping nga vlog lang. Yung mga beach ana ba tong pandemic. Kami mo ginaghimo gingana sa una. Sa buka eh. Lagi. Wala ka nagtanaw. Nauna nagkasikat si Gio Ong og si Kuan. Yatag lang na mo sila ang opportunity ba kay na sila na po sila sa Paita eh. Tarawa ron. Ug kami pa to naguna sa una gipadayon na mo. 100 lang gyud pro subscriber. Ay, wala man ka sa Palawan. 2020 pandemic starts. Kami man ginakauna na ka ng mga beach, mga yana. Okay na. Walang yun na mo gipugos kay kapoy gedit. Tinod man gitilingon dapat consistency gid pag-upload sa video sa YouTube. Paano ko daan sa on Consistency ano? o ganun. Chat. Oh. Dapat ilikuan. Nahan pa. Inigliko na to mo plaza sa garo ko mukhaon. Sige. Dili na mo ng task force dab. Wala tag ang tas first. Ay man na dito. Wala baratwa sa premium dili oy 53. Dapat mo full tank dito dili lab. Geo oil. Oh, kay Gio Ong na siya. Gio Oil. Gio Oil. Mga basher sa suyaon mga kasi manaway mga. Himo day kagipang. Pagliko mo padapli lang ko mukhaon sa kadali. Pila gani entrance sa tent dito lab? Ay, 500? or 2. Ang tent? Ni? Ay, 100 do siguro eh. dili ko sure 200 yata. Kapit na tamalikuan. Amo lang yung tibuloy diri ah. Tibuloy. Oh, dira to na yung mga baligya nga luti. Itong kay ano. Ah, tama. Dili ta ni gawas ato. May nili ko. Ana na mga ano ba? Padoon ni dito sa Sandridge ba? Basta niya laba gawas ka dili niya lab niya na to. Katong pang birol na ko ba. Wala mo lagi. Ano pa? Ah, sunahan pa. Camp Kalinaw. Ah, Camp Kalinaw. Ay, lahi man po ng Camp Kalinaw. Ah, dira na po ta sunod campsite po siguro na no? Kay camp man. Muna klarong campsite. Ah, Kay kampo man. Camp man. dagang mga lamas diri o baligya. May super mas mahal na. Kapag ang taglamas na. Oh, nagkuha ko gapon. Dala mga kutsyon na na. Oh, nagdala ko. Asa makata mga itatag. Dito sa na.
Saka gini diri tanan. Unsa ni diri? Binugaw? Binugaw. Bato. Uy, lot for sale. Oh. Stop sa nila video ito magkausap. Di palawayon ako sila. Counter guys. Ano man? Food vlogger naman ko ron. Di isa lang kaingkid. Uy, kagamay silang ibutang nga ano. Na doon. Pusan ako, mukhang pa. Ayaw, lagi. Para malingap ito na. Ayun, i-up lang na. Cut lang good na ako. Nga ni kami si Mukag Burger. Kapag sila gihatag siya. Nalat. Huwag kang judgmental. Ako na i-mix ha. Nag-snack sa amin kay wami pamahawag pa niya ito. Cheat day ron, cheat day. Kulas ako na akong dito. Dool man kaayo. Ako ng Tacloban. Di ba ka mag-straw, di ba? Di ba masigo yung straw yata? Sabi, sigo ba? Nag-melt na tanan. O, tanaw ba? Unsa pagkasigo? Stop na bala yung magkaon na yung video eh. Kena. Record po ka? Oh. Pasakta naman ta. Nag-video ko pa sa ka. Ano ka nang doon? Mag-video ko sa ano, bagyanan. Para makatuod sila. Nakaliko na ta. Tara ba? Pang-birol ba? Nice yan, dalan pasulod na. Kuhaan siya na. Ano siya tawagan na? Cemented road. Wide cemented road. Hanggang ay narrow road. Wide cement. Narrow lang yung narrow. Ha? Narrow Wide. mag-imin. Wide. Wide man ko. Wide ni siya sa mga gagmay nga sakyanan. Gamay man ta. Lubat. Ano sa'yo lubat? Naglubat lagi. Di na yung notification sa akong iPad. Mga ano na siguro. 1 minute b-roll, okay na? Ah, okay na na. Pakurbada sa unahan, no? Di ba kaya? Straight pa ba? More bakante lang after ng motor. Kaya naman na. Kaya na ni Mix. Go Mix! Effort ka to nagsakataog ano ba? Unsa? Itong kauban na to si Dexter, si Shane, o si Bidong Sa bros? sa Bros. Oo nga naman. Wala naglisod sa kanan na to no? Wala. Bisag puno ta no? Oh, nagmanual mo ba? Anay manual ka to. Or dili siya effort, wala siya nag-effort kay ato no? Wala. Si Mikmik, naglisod biya siya to. Diesel ba si Mikmik? Oh, diesel. Naglisod siya sa kaato no? Di ba po dito siya dyan nga ka nang si tawagan na Condition. kondisyon. Pero naabot to butuan. Ay, agusan. Sa tagiya. Ay Hindi sa naman bagong owner.
Hindi, itong gihiram ni Daddy ba? Ayaw, tama din, no? Kapila ito yung gibalik dito. Gan. Overtake pag siya Montero. Naro ginas pag-drive. Kanay guys, si so birthday ginig spaceship. Atik na kita. Na-disconnect. Ako na rin. Nag-acoustic na. Ibalik na sa sugod na. 130 subscribers, so ba na siya? Oo. Oo. 133 subscribers. Oh, ako ay ka 133 kaya nag-subscribe ko sa iyo. Loading siya. Wala ito. Wala internet din eh. Padong po ni sila dito ba dapat lab bijira guna lab. Across the road. Muna across the road. Kani Across the mile. kani sila dapat unhan na to ni kay basig sila makauna dito sa among pwesto sa ano. Sa So, unhanin mo ni sila. oh, Kay basig makauna sila. dito sa katungtunga ba? Makauna sila pitch of tent. Uy, murag landong man. Dagungan. Uy, paata isa ka bar. Di bar sa lang tadab. Kaya na, panawag pa na. Ang padulong may lisod ani kay Tungasunon. Masaka siya ba? Nakaabot kaya sila weekend family din eh. Taga Bukidnon man to sila no? Ano, hindi ko. Ang sunod target na to lang pa Bukidnon no? Pa Marilog. Wala yung anis Marilog no? Abot lang. Siguro. Doon na pa. Sa lantapan. Kalubihan Farm Villa and Cafe. Layo pala po. Halfway patay kan pagsunod sa kanto. Okay. Nagpick up. Nagdali-dali po na ba? Yung maka-assemble of tent. Okay, dagkom naman. Ayaw lang ito inaog itong luggage lang ha. Pero lang, diri lang ito magpagsalina. Kuhaan lang mato ka ng long sleeves in case nga bugnaw niya kami extra t-shirt. Bilin lang to siya din. Lain ka ito inaog. Malita. Dan, camping, yan yung malita. May sa malita ta nag-camping. Asa yung nabit ng malita lang? Videohan ako dito pagsulod na to, pagliko. Kapaingan ako ba? Dili ka sa Yan na lang ako, igawas lang ako. saan ni pagkabalo nga mauto siya ang Hindi mo makuha ko siya. diri. Selain ako. Para maana gini mo siya oh. Para POV siya ba? Kana sa pa 0.5 ba or 0.5 para lawak siya. oh. Nya steady lang gid naman. Para subay lang gid siya sa dalan ba? Mong tay drone. Muhawid man ka jud ka ni imong gimbal. Mabawid na siya. Kasi wa na tay cellphone mo ba ni. Kana iyang up down mo ni mo utan. Kana ba kanang kanang oh mag Go to siya. Makinom ko sa imong pag-isis. ay di dito mag aircon ni. Why? Bukno gurot gawas. Oh, bukno sa gawas. Ay oo. Pero atong aerodynamics lagi. Oh, ma-feel yung bugnaw? Nano ko yung mga Agis. ha? Agis kayo. Wani mo na ano guro? Unsa na dira lang farm lot o ilahagin na Residential yun siya ha. residential nindot din ay nga na no? Milyones mo siguro na. Ilang? Dol na ta.
Ay kadto. Dali ara nakalusot sa Hilux eh. No? Morning, ang sa ganin eh diri. Tibuloy, dili. Binugaw. Binuga. Murag diri na to banda naglisod lagi sa kaning dump truck. Check bugat yung dala. Check sa nato. May tulak na ko. Kita kong pick up lang ba? Oh. Nagbira siya wing van. Oh, kwanto Hilux? Relax to. Oh, Hilux. Kaya rin no? Tingnan ko ba ganong digit kay Murag kwan mate capacity sa ano? Kita ka to ang video tong laptop. Oh, 1 ton mate capacity sa ano? Hilux. Sa Hilux kayang kaya ano. Asa na siya naka sa iyahang chassis sa ba? Ang higot? O ang kanang iyahang o asa siya nakaangkla ba? Dito yun na sa iyang chassis niya. Gani no? Kaya ang wing van murag naata na sa 4,500. Ilan bang 1 ton? 10,000 kilograms? 1,000. Ay, Biro lagi niya. gani. Apigin ako siya gina-push sa wing van. Nya. Paubos po siguro to. Medyo. Kasi medyo paubos. Happy tata sa kanto sa katong kikawasan na to last time. Tunadlok si Bidong hanggang dito ta nagagi. Okay, nagbutol naman to siya ato. Gani. Dali na siya upload to. Pero landong yun lang. Taligsik. Saan man na? Pagmundag lang sa kanto magsasama. Na? Tama gid si Siri. Wala pa may alas 4. Natikon na to si Siri eh. Parking lang na magulan. Siguro ni una diri pa kay ano magutan namang ta sa taas ng version god. Na? Pero hindi above beyond the clouds. Ako po siya. Nadala man mo tong silver no? Nasa likod. Pagawas. Hindi ko pagawas na ito ba? Ay, oh. Saved by the rain. Basta ka kayo tano. Ni ano man akong dalunggan ni ano. Dili lang siguro, yana nimo. Di lang ko magamit og wiper para ingon nga ano, Pag-wait, son, pag-aklaro. para ingon ba nga nay ulan gid ni gawas mo. Mo na niya itong kanto giagi. Ay dito lang ang ulan, lumdam man dili. Mag-change siya tag-wiper lang po. Nakadungog siya. Gitarong niya. Oh? Gitarong niya. Oh? Awa, di na siya gatingog. Nagkakuan mo dalungan? Above sea level na to. Muli ko na ta. Ay, murag dito ra tulab. Makagawas gid ka lang. Kana magkana sa. Magkambyo na dyan tag-wiper lang po. Mana dyan siya. Mahadlok. Sa mukha na yun. There's a place where the skies are endless, where the winds speak a brand new song. Pack your dreams, Wa sa mga lote dili. the boundless. We've been waiting for this. Saddleback Haven. Wala, bulat na charge ang gimbal. Charge na eh. Wala.
na siya. Lock siya. Wala siya mag-charge. Sige, ako na lang mag-adjust. Uy, manok. Okay raman eh. Ano rin ako yan. Lock na yun. So dili siya mano. Wala siya emotion balance. Ano ba to? Saksak ka dali. Ay, kamot na ako eh. Isaksak na. Dog. Motor ha. Gawas ka daan. Kamot din. Klaro kay kana. Brand sa natoy. Isa. So yung ani mi mag-shoot og human drone guys kay wala man mi drone. Tama lagi ko dali maglingkod ha. Sako ka diya? Higda man ako. Ikaw di ka focus camera. Ay saan? Pakita na to sila ang kuan. 0.5. I-center ha para sa dalan. I-ana or higda? Higda gyapon. Kay ano mo na ako. Asa ha? Sa YouTube man na siya, di man na siya sa reels. Ano, pay mo gawas oh. I-play. Napay mo gawas. I-play. Ikat na na ako. Beyond the clouds, just you and I. Beyond the clouds.